Asa ba ang Ginoo mahitungod sa atong mayong panglawas? Diha sa ikatulong Juan 2, masahon na to diri sa Biblia. Hinigugma, gipanghinaot ko nga magmauswagon unta ikaw sa tanang butang og nga mamaayo ka sa panglawas, maingon nga nasayran ko nga mauswagon ang imong kalag. Sa concern day ang Ginoo matungod sa atong maayong panglawas. So, muna ang Ginoo dili ganahan siya nga magkasakit ta. Ipalangga ta niya di siya ganahan nga makit-an ta nga nagkasakit kay ingon mo nga ang Ginoo gahatag sakit. No. Ang naghatag ang sakit mao ang kaaway. Muna kita tuganan ta nga kauna mo nang magkasakita ang panulay, ang kaaway si Satanas malipay ni ana. Muna ang Ginoo dili, muna gitudloan tas Ginoo kay dili ganan ang Ginoo, dili makaantos ang Ginoo makita sa atong nga gaaguroy, gakasakita, nagsikita ka hospital. Muna ang Ginoo concern kaayo sa atong nga maayong panlawas. Muna kita nabalakad jud ang Ginoo kanato. Munang gitudloan jud ta kung unsay maayo para kanato. So mamati na ta doon kay gihigugma ta sad